Jesus. Sa dugay na panahon, may padala ang Dios sa anghel nga si Gabriel ngadto sa maanyag nga dalagang Hudeyo nga ginganlan og Maria. Miingon siya kang Maria, manganak kag batang lalaki ug nganlan siya og Jesus. Siya tawgon nga anak sa kahitasan, siya maghari sa kahangturan. Mahimo ba kini? Nahibulong si Maria. Wala ako mahilabtig lalaki. Gisultihan si Maria sa anghel nga ang bata magikan sa Dios. Walay tawhanong amahan. Unya, miingon ang anghel kang Maria nga nagmabdus ang iyang ig-agaw nga si Elizabeth bisan tigulang na. Milagro usab kini. Unya, may bisita si Maria kang Elizabeth. Ilang gidayig ang Dios. Minyuodan si Maria kang Jose. Naguol si Jose pagkahibalong niya nga mabdo si Maria. Naghuna-huna siya nga laing tawo ang amahan. Sa usa ka danggo, ang anghel sa Dios misulti kang Jose nga kining bataa anak sa Dios. Kinahanglang mutabang si Jose kang Maria pagpadako kang Jesus. Misalig si Jose sa Dios ug mituman. Gituman usab ni Jose ang mga balaod sa ilang nasod. Tungod sa bag-ong balaod, miuli siya ug si Maria ngadto sa Bethlehem aron pagbayad sa mga buhi. Kapahulayan, puno ang tanang balay. Sa katapusan, nakakita si Jose og kamalig. Dito gipanganak ang bata nga si Jesus. Gipahigda siya sa iyang inahan sa pasungan nga kan-anan sa kahayupan nga tua didto.
Sa dili kaayo layo, may mga tawo nga nagbantay sa nangatulog nila nga mga karnero. Unya, mipakita ang anghel sa Dios ug misulti kanila sa nindot kaayo nga balita. Natawo karon didto sa lungsod ni David ang maluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Makita ninyo ang bata nga naghigda sa pasungan. Unya, kalit lang mitungha ang daghang mga anghel nga nagadayeg sa Dios ug nagaingon. Himayaon ang Dios sa kahitasan ug kalinaw sa kalibutan, pakidait sa katawhan. Ang mga magbalantay nagdali paingon sa kamalig. Human nila nakita ang bata. Ilang gisultihan ang matag usa nga ilang gikahibalag kung unsa ang gisulti kanila sa mga anghel bahin kang Hesus. Sila. Wala madugay usa ka pinasahing bituon nga nagiya sa mga maalamong tawo gikan sa sidlakan ngadto sa Jerusalem. Unya, nangutana sila. Hain ang natawo nga hari sa mga Hudeyo. Gusto kaming musimba kaniya. Si Haring Herodes nakadungog bahin sa mga maalamong tawo. Nahaso siya o giingnan sila nga magpasulti siya kung makita na nila si Jesus. Buot usab ako nga musimba kaniya, miingon si Herodes. Pero namakak siya. Gusto di ay ni Herodes nga patyon si Jesus. Gigiyan sa bituon ang mga maalamong tawo sa balay diin nagpuyo si Maria ug Jose uban sa bata. Misimba sila kang Jesus ug mihatag sila og mga gasa nga bulawan ug pahumot. Gipasidan-an sa Dios ang mga maalamong tawo nga hinok sila sa pagpanguli.
Nasuko si Herodes. Gusto gayon niyang patyon si Jesus. Unya, gipapatay niya ang tanang batang lalaki sa Bethlehem. Kamil. Sige to pag Kamil, ma'am. Sapaw. Pero, dili gayud mahilabtan ni Herodes ang anak sa Dios. Gipasidan-an si Jose pinaagi sa damgo. Gidala niya si Maria ug Jesus ngadto sa Ehipto kay walay kuyaw didto. Sa pagkamatay ni Herodes, miuli si Jose dala si Maria ug Jesus. Mipuyo sila sa gamayng lungsod sa Nazaret, nga duol sa dagat sa Galilea. Ang pagkatawo ni Jesus istorya gikan sa pulong sa Dios. Ang Biblia makita sa Mateo kapitulo 1 ngadto sa 2, Lucas kapitulo 1 ngadto sa 2. Kini nga istorya gikan sa Biblia nagasulti kanato bahin sa kahibulungan nga Dios nga nagbuhat kanato o gusto niya nga kita makaila kaniya. Nahibalo ang Dios nga nakabuhat kitag daghang dautan. Gitawag niya kini nga sala. Kamatayon ang silot sa sala. Pero nahigugma pag-ayo ang Dios kanato. Iyang gipadala ang bugtong niyang anak nga si Jesus aron mamatay sa krus ug silutan tungod sa imong mga sala. Unya, nabanhaw si Jesus ug mibalik sa langit. Kung motuo ka kang Jesus ug mohangyo nga pasayloon ka sa imong mga sala, himuon ka na niya. Muanha siya ug mopuyo sulod kanimo karon. Ug mopuyo ka uban kaniya hangtod sa kahangturan. Ang katapusan. Mga naggahatag og kinabuhi aning among tablo, presentasyon mao kining mosunod. Mary, Eliza Magsalang. Jose, Edcourt Lowy Cortila. Angel Gabriel, Ronvic Piga. Elizabeth Blair P. Madhos. Shepherd Sander Austin Yepes, Saijan Monter. Mga tao, April Matilia at Angeline Maturan. Haring Herodes, Ramjin Maitim. Sundalo, Carl Jasper Lolo and Marlouis Milan. Three Kings, James Cal Marial, John Remel Vitor, and J. Francis Yepes.